Kagawad, sa Miso Radio ni Kagawad, it's 7.5 FM Kagawad, a radio station na ni sa Misamis Oriental. Kagawad, pila na ba katuig nga kanilubak gid yung dalan na ni Kagawad? So, magsugod pa ni atong 1950s pa. Lubak na siya. Hantod ni abot sa 1990 ni anam-anam na din siya ka-develop. So, aduna na yung magrabiling na hitabo. Then, pagka 2000 nisulod ang MRDP. Ang programa ni dating Mayor Redentor Salbalyon. So nasudlan na siya MRDP. Pagkahuman sa MRDP nisulod na dayon ang programa sa DPWH nga gi kuan ni Kong Bambi atong mga road concreting. So then kini karong bag-o excise tax ni gikan sa panunanan sa munisipyo sa Claveria turo sa Philip Morris sa una. So mo ni karon nagpadayon. So mo ni update ma'am sa among kadalanan karon. Although hapit na gani mahuman. So, salamat kayo sa Manpol kang Kong Bambi o kang Mayor Mera nga aduna gid sila ay kasing-kasing sa pagtabang sa mga tao. Sa kaniadto ba Kagawad ang inyong mga abot dani labi na sa mga mag-uumano nga daot pa yung dalan, kumusta man Kagawad? So karon sa una ma'am ang mga kadalanan ang mga abot sa mga bunguma sa una presko pa gikan sa pag-harvest. So sa diha na sa pag-transport so aduna na gyud diferensya. Moabot siya sa merkado nga aduna na yung mga reject tungod kay aduna na yung mga lata, aduna na yung mga damage ba nga nahitabo tungod atong dalan nga ikarga ra mag motor. Ipagabot sa motor hiktan sa PC, so katong naigo sa PC huguton man gyud so posible ma-damage gito siya. So sa pagkakaron dili na okay na kaayo, although na magani every Martes sa kadlaw na doon na magani bunggo nga mulugsong na pa yung sa bulwa tungod sa mga utanon nga ilang ihatod dito nga produkto gikan sa Santa Cruz. So mo gina ang kasinatian karon sa mga tao nga okay na ang ilang produkto karon ma'am pag-transport. Ayun. So sa sigutan ng agrikultura Kagawad, dako iba kayo katabang gyud ang dalan Kagawad? Yes ma'am, dako kayo ang farm to market road tungod kay mo gid kini ang pinungdan nga ang atong mga produkto maabot sa tagsa-tagsa ka merkado nga presko siya. Walay damage, so dako gyud siya impact ma'am. Salamat kay Kagawad. Okay, thank you po ma'am. Dako ba ni katabang ang pagtulong karon nga proyekto nga programa ni Kong Bambi mano kaning kadalanan sa inyong barangay? Oo sir, dako ikay katabang ni kay mo gid ni ang diversion road ba access road bitaw gikan sa poblasyon ng Ulitbog. Pasalamat ni Kong Bambi in behalf sa katawhan sa barangay Santa Cruz nga kini gyud dako ikay tabang sa tanan nga mga lumulupyo o sa tanan nga mga turista nga nag-ani dinhi mga bisita gikan sa lain nga lugar. So dako kay mo pagpasalamat ani. Imong unsa yun nasanitaan sa sinatian sa una sir kaning wala pa na semento ang dalan? So wala pa na semento ni nga dalan, so aduna gyud mga kakulian nga dili malikayan. So sama sa mga disgrasya, mga motor gaka slide, gaka tumba, mga sakyanan gaka lubong. Muna na sinatian usay gani napay mga kinabuhi nga nakalas. Sir, umusta to kaning atong mga balabal driver nga simentado na atong dalan? So okay na ang ilang pag-agi. So kada agi nila gasmay lang sila di murag bugat king naong ang pagkarga ba. So okay na kayo ang ilang pag-agi. Adunay kagaan silang kasing-kasing na pag-agi. Pila po plate diri sir pag So karon katong iagi 50 na gid siya karon. 50 ang plitihan gikan Claveria pa yung sa Santa Cruz. Tungod man na atong danlugod ang dalan. Karon murag na panapod sa mga katawhan nga 50 na po na ilang yata gyapon. So wala ba may plano nga ubusan ang plate sa kanino? So aduna ginay plano tungod kay amo pa nang pag-isgutan sa among session sa barangay council.
Ngod kay murag sobra na mud siya gud parang taas ra siya og rate ba. What mong minsay ka Congressman Bambi man? Akong minsay kang kung Bambi kong salamat kayo sa imong kinasing-kasing nga pagtulong sa mga proyekto. Dako kay katabang labi na sa mga katawhan sa Barangay Santa Cruz, dili lang sa Barangay Santa Cruz kundi sa kinatibuk-an gayud kong sa Misamis Oriental ug bisan pa sa kasikpit nga province sa Bukidnon. Dako kay katabang kong so mabuhay ka kong and glad is you all.